DXDC RadyoMaN Report. Usa kada kong pagtulunan alang kang Facebook user Rachel Ann Abales Salinas ang pagkayabo sa iyang gidalang chocolate drinks nga maoy hinungdan nga nakabayad siya og Dul-An 20,000 pesos sa usa ka mall sa Cagayan de Oro karon lang bulana. Matod ni Salinas nasayod siya nga bawal magdala og drinks sulod sa department stores apan nawala kini sa iyang hunahuna gumikan sa ilang kabisi og pagdali-dali nga makapalit og pangregalo alang sa usa ka event nga ilang tambungan. Dihang mukuha na unta siya og pare sa shorts, nabuhian niya ang iyang gunit nga ilim noon og nayabo kini sa mga nakadisplay nga kids wear. Ug kung ingon niini na gani, automatic sold na dayon kini sa customer nga nakasala. Gitanyagan siya og installment apan mas muda ko naon niya ang iyang mabayaran tungod sa 6% interest. Maayo na lang dunay mitabang sa dalaga aron ma-settle ang kantidad nga 19,121 pesos and 60 centavos. Aminado si Salinas nga mali ang iyang nabuhat ug gipost niya kini for public awareness. Ang nakaayo niini pipila lang ang mibatikos kaniya og mas daghan ang misuporta, mihatag og pagsabot og buot mo palit sa ubang items. Sa ingon, maminusan ang iyang nagastos. Makasama, mistake is inevitable. Importante nga ang kuno nato ang atong kapakyasan ug kuhaan kini og pagtulun-an. Ayaw sabdayon husgahi ang uban kay kita usab dunay kapakyasan. Remember to always follow the rules, makasama, because ignorance of the law excuses no one. Alang sa DXDC Entertainment News, RadyoMaN, Juna, Sombito, Tatak, RMN. RMN News, Diretso Balitang Metro Davao.